Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata sa doktor tano na pamakinagin tano aging kaya ni pa kaison want to na if tao Islam saging ka na napteron sa kakan sa balot. Ato na erkono Islam nagun to na if tayo kata pamakinagin tano. Paharam yan. Wala sang kon wallah sama dah kalamat ya. Gihana na balot na paman na soka pugo sa iyo no matauron. Nana tigra na balot na paman na gibu kaya buringi ko itlog. Iputira noon na Pinoy. De paman na de gibu paman ko na namya karigo. Na ugi to paman na gibu namya karigo na de peno tumada ko kabubaliw na paman na ora ka manok itlog. Na halal to paman na makan. O panugi hunta balot na kaya kumpletuhan sa anggota. Pamakon na miyawag denga ebo lamban na giya kakupakyan. Giya kapaliw niya na paman na mimulid na manok. Na aya kaya haram yan. Na kaya so manok na aya kakahalalin na makakita sumbali. Nang tabalo tamiya kaya kumpletuhan sa akuan. Anggota na mimulid ang manok. Nang utakya ka nang na paman na dama sumbali na kumiyang ka sa paman na haram. Ang nanamanok, langon no paman na pangangayaman. Langon no papanok, paman na inisaraton sa paman na kasumbal iyan, na ayabo kakahalalian na masumbali. Nagyan na nga paman na manok, napadunan na nanguta paman na kaya balot, kaya kumulituan sa anggota, namimuluy paman na sultig tano piyak. Nanguta piyak na manok doon to. Na naayabo kakahalalian na paman na masumbali. Ito paman na nga na balot, kaya kumpletuhan sa anggutan na pananggilan tanong kaharaman at paman na makasusuldan ang mga haram. Miyan ka kang mabu paman na nainukis sumatak nun na Nagiungtap ka sa balot, nagiraya po kanira na nga kaya kumpletuhan sa angguta na siram ka na kumalibutan nga dirang kiro bayarang ka na kumaliwan na kiliran ng unta angguta akuan. Kapakagusiran naman. Mana niyan na ginaginaubub ka sa balot na kataon niya na haram ka paman na din yung kiro banyan ka na paman na maliwanag. Sama to na paman na tos dun to sa karaten. Ay mala karaten nakikiging ng manok na paman na patot paman na kakahalalin na masumbali na din ko pa kaya kan ang utaming ya piyak mimbali paman na may to manok uba ka na ada makawit sa sumbali. Panita po la kaya sabutan na. Bala sang kon wallah sama dah kalamat ya doktor si iko kaya panubagang ka udi na kaya tawdiha nga si iko mga pakaysa amya bunot tano sa insyaallah taala na isa miya pupus man so mga 5 pakiseta no sagyang kai ulan-ulan amay insyaallah taala nasip man ko ulan-ulan June insyaallah na 5 timang manapakaisa ang bunot tano si sagyang kai video mga oripon wallah subhanahu wa ta'ala nagugyang kai video na pagidin tano ini na ipagposta no amin yudas tano to sagyang kai guru tano doktor tano sa ayad no to apakorian tano sagyang kai barnamij tano na so paman na pinakamuri-puri paman na imbagak sir kita no akatero agyang kaya doktor tano falyatafaddal bi ziyadatihi mazkura mashkura. Balasan lagi ka paman na arita no watatano paman na paskanin ito manok sa kanya program. Ayabu ini paman na pakaurang musik mga bangsa ko na ay malang sa mga pagreak ng mga ulama. Adno to isa ko mga pagreak na tira na so paman na kaya aloy nga ko katulad sa Hajj na datigin ka sa butiyo sa bagi ko mga sheikh. Kauto. Aywa. Adna paman na inisintrak na sheikh paman na dali betul sa mga anak na paman na simbaga ko ninugid na lagi do sa ito na bud tatabada ka lagi do paman hindi ta tanto na matatago sa puso yan. So mga pagreak na ulama awad na dakan no maswat ko pa man na miyater ak na did na karata na derek na kunyo. Laburo niyo talaga dito pa man na sumug niran na paman na dirang pamamakin gaso kaya teruak. Ayaw to pa man na nino kising tang na kapaman na lagi do so mga sabagi kunap manubalang. So sabagi kumisa sa kami na haji na nagagani-gani na. Yan katanto ni kagagani-gani yon. Kawawan na gupo na tingin niya makasuatawa na dibud malbuda nga kapuna pariran na kanaba ko to di panapar kamo sa wiro to ayaw to pa man at yung dugak nakatiro na unta katiro isa ko malaula masasabi sa kina Sulaiman na Ruhaili amadakla tingin na di man nambiyang sa haram apkilang sa sambiyang nga di tulad sa unta masaka amin yan
di tulad sa unta din yan ikatawa. Na simbo to tigeng wala na unta tigeng na kaya tulad ka ini-post ka, na miya kasoldo to ko kapak ilele. Nagiti pa man, nagito itinugak na tiyak na mo sa irak ko pa man na mga kawan, pagariyak na mga bubemya, di mo na haji pagumra, asi ko mga galabo ko hajj, mga galabo ko umra, na pananggilaan tanong so ko, katulad pa man, lagi daw unta katawap, miya nang bayang sa rauda, miya mingka, isaw na prudar ka, na paman na mo sa irak na tiyak na di tanong tulad ka paman na manusya tanong, malubay tanong, na nila tiyak ni katulad ka, na ini-post ka na, hindi post na kaon, na pagilin kay kadakla paman na followers ka, na sa mga to tiyak na miyada kasi ko simbasi ko Allah. Kon. Nagiti paman na miyalwe kan roo, na kata-kata nang sa mga ulama paman na miyanumbag, madala pa na miyakadaklak lay ni surat yan na langun ito kapa paman na pagatakan na kunya na turok no Allah siya kito. Mabtira mo lagi dito, na napamakin na ganyo yung takyat teruakan. Jika no sembaga dan yung paman na mapamakin nagpipya, kapag ka senso to sa paman na lalagi na sembaga niyan sa paman na dan yang kasamuti ka teruk. Ano paman asar ka paman na may alwiyak na paninda ko Allah paman na isampay ko mga ulama paman na ana matataku ko po siya na may ito paman na kapakasi ko lagi din na ulama managyan so katero na dinyan pagkatana dinyan po makinagan na miyanumbag sa nga Facebook utop na tiyak na meliak na isar kami yan katanya man natin nga siya kapaman na bud natabudo sa kapagaluin yan sa kuntakwa paman na ay naluyak ito na ana tigin na miya karata sa lagi di ibibidi wag na miya ko makami sa Saudi na baka nuto ini sa parang uta katulad sa haram katulad sa giyong takya pa ko man hunak na bang nuto ini sa par ayo ta ini mo sa irak na paman na uta paman na mga galab ko hajj mga umrah na awat nun so na tiyak so kakuda kakapa katulad ka bumakasol sa kapakilele kunin ang pala ko man kaya sabutan na lagu pa man na sumya ka nagsina gira amya nagyo tandilay dito mga taon na tiga teruan ni ron pamaka maubad yung taon na malong aki review ang takya teru ipagaring ka kapaman kapag mariribat ka Correct. sa kagagani-ganyar ka kapanambagang na paman ada nga pamakin gapi pag ninang si wallah balasan tan wala sa nga dita mi kapakatutuna Amin. pakal Amin. dunia so mga umortan si ko paman mga pipia amal nagupaman naging kaya paman nagaw ka papadalman raktano na makapagamal tanuro nagutariman wallah salam na kuskano assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tak wala maray aging ta sabuti tanong sa gingo ta doktor tanong na po ni man to na pakaharam tanong subalot sa ginawa tanong. Wailahuna assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.